Ita pare. Kas makita. Linukot-lukot may kadikwarog ti papel nga intig mo. Uray lalimok na. Kita man no may sublim to pa iti sigod nga itsura na. Sige man. Ay, agya manak paray. Sige, mapanak pa iti siyar. Kasabulak na ito yung papel. Ano? Ay, luko ka pare. Iyay. Ay, di kagdanag. Tag gumatang ito iti arak. Ken pulutan. Luko na dyan tao. Na may saan na tamatan. Ayan nintay, marikwanan. Agda na kaibaga nga adda na kano dito yung agbarbartag. Pudno day ta, maribanang. Kukumaray. Adda na dita. Nay. Uwing nga agpaisang. Nay, angay. Ito ni Antibanang. Ay, ang mga tugot na tayo, balunat na. Ay, aglamagaksan warog. Ay, sus, delikado ni ang time. Salbag kalak na kaya. Ilang mga nakayang. Kuha. Humakder ka na tagawit ta. Ay, nyamatin ko. Kung nakadi mo ibagbaga nga adak dito imbagam sa kandiantin. Talaga gidian nakita na ka. Ay. Di kan agpabasol nintay. Jesus. Kaya't mo tabalo na tayo ka. Di mo kaya't agawin. Kuha. Sige. Agawin akong banang dungo. Nasayatan na ranan kayo dito itirasina ni Kagawad Kwanang. Tataba daw. Ang galinteng. Ako na may kwarab. Ay, itatanaraan da kami dito tirsina. Saan ka na makaligtas ka na kami ita? Anya ti kayat mo asawon pare? Jak pa'y nalipatan ti inaramid mo kada kami kanikwarog idan na minsan. Takno amam. Iso nga ituloy mo itati gumatang iti arak ken pulutan. Anya? Masapul amultain da ka. Dali nang sutan na kami kanikwarog. Di ko na makalisi ka, paray. Ay, awan kwartak pare. Anay. Di lapaya ko pare. Di mo lapigin sila. Anya tiket mo. Pairot mo no palukay. No gumatang kay ti arakin pulutan lukaya. Ngam saan pairotak ti manglapigos kan ka. Anay. Wawawanan pare. Yes. Di lapaya ko ibatam nga rudi na. Kurang pa ti arakin pulutan pare ba daw. Bitin ti may sa abuti ti arak ngayon utang mo. Iso nga, agnayon ka pa. Nupod no madla, kumpare ka. Agilibre ka pa iti may sa abuti ti arak. Gusto ng galinteng. Di ka agbartag, tadapay papananta. Agungat na yung tibanang. Hey. Una yun. Agsiran sa matin ni Kagawad ko nang. Di na pag-gustaw. Isarding tayong tiyuminaw. Nagrigat tada asawa na. Imbaga niya tawang pay asawa. Angim, aguray. Kurang huti siya. Ay, kaya mga latayo pa pare. Magustuhan ka. Wunman. Ay, nakaturo kay ni parinting kang kwarab. Kapoy ti partit na. Amo ka unti aramidag kadakwada. Taway kunday tawi. Ay, kautag ti bulsa ti pantalon ni parinting. Aday ka. At nakwarta na nagpaisaw. Alay, sakto pumanaw di tawi. Angel, hindi ka di pa inausawan. Agreeing kayo na. Tayo na lang ti Buriyas, iti balay na natuyang. Nagungat niyan ti Banang, no saan tama pan. Una niya. Sige, hintan ko rog. Nariga tayo no balunitin nak ni Anthem.
Ano tintod ka da kayo ng tibayan nga pagbayad iti buryas ni Nana Tuyan? 5,000 amen. Ada itu Ha? Apa ini? Ha? Awan beten iti bulsa ti pantalon ko ti kwarta. Ha? Ay. Hindi na kita ni Tigas na. Gawa ni nalala. Jesus, bukas ta. Isapulin ta ni Paribadaw nga. Ay, awan ti amok iti mapukpukaw akwarta paray. Pang-aasim maparay. Ipudlog no si katinangala. Delikado akin ni Banang no maamuan na nga awan ti kwarta nga intid na. Sapay pagbayad ko iti burya sumitlang ka ni Marito yan. Ay, awan ti amok di tako naklangaro dun paray. Jesus. Di kayo makawawat. Na, Mangan mo't no sa bahal iti nakatinagan nyo iti kwarta ang gangil. nga ta. Ala, isublimon ti kwarta a kinaot mo iti bulsa ni Kapitan. Aminay, siya, tinangalay ti kwarta ni Parinteng. Makitam. Inton kun papispisan kan. Ay, sana paray. Kasyan na ka. Ay, di mon papispisan ni Pari Badong. Taad damot lang ang basol mo, inteng. Sige, tapno malpasan ti amin. Itod kun ti buryas ko kada kayaw, Mari Banang, Kapitan. Yaman kami no kasta, Marito yan. Anyang itar aramida ang badaong. Agkid daw kan iti pamakawan kin ni Kapitan. Wine to yan. Paray. Pakawanan na ka. Ikaray, dintun maulit pa, tinaramid ko king ka. Fix man paray. Sige. Pakawanin ka, Paribadaw. Ay, agyaman na ka paray. Mala, umay kan, agawid kan. Mangibabain ka.